Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kalim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa bakba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya, kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa wap-ama matay si Kristo, mga igsuon, naghisgot siya og usa ka istorya nga dunay pagkabanhaw. Kadto bitang istorya sa prodigal son. Nomdo mo ato. Niya pag-uli na sa anak nga buangon, niingon ang amahan, iyang giingnan ba, ang katong sulugoon, kining akong anak nawala o karon nakaplagan, kining akong anak namatay o karon nabanhaw. Pero wa man gud to mamatay ang iyang anak. Nilakaw raman to, o niya nagwaldas sa kwarta. Niya pagkahurot na siyang kwarta, lisod na siyang maayo, nga nitipo na lang siya sa mga baboy, nakahuna-huna siyang mubalik sa ila. Niya gitawag to og pagkabanhaw. So kung ana na to ibase diha ang pagkabanhaw, pagkadaghanang nangamatay na karon nga nagkinahanglan nga mabanhaw, kanang tuwa na lang nagyampungad sa kompyuteran, iniguli ana ingna dayon mga ginikanan nabanhaw. Kay tuwa na lang baga waldas dito siging computer, kanang mga bana nga niadtos kabit nya mauli sa may sulti nabanhaw. Nindota, no? Kanang imong asawa nga nikuyog sa skabit niya pag-uli namabdos pagyod. Sa may sulti nabanhaw kaginan siya pa. Na may gidang lain. Kana para nako mo nay nindot nga pagkabanhaw para natong mga tao. Pero ang pagkabanhaw nga tuan ni Hesus, nagipakita ni Hesus, dili to
pagbalik ngadto balay sa iyang amahan tungod kay nagbasol sa iyang mga sala. Kung dili, ang pagkabanhaw ni Hesus mao ang pagbalik ngadto sa langit tungod kay nabuntog na niya ang sala. Asa may gusto ninyo ani? Kaning unang pagkabanhaw nga nakaamgo ka sa imong sala, nya ni uli ka sa inyo or di balik ka sa tarong nga kinabuhi, o kadto bang wa jud ka makasa pero gibuntog nimo ang sala? Asa man ka? A or B? Kinsay mo ingon ganahan ko sa A, Father, katong nakasala niya magbasol. Tasa nga mo. Adi gide mo magbasol na inyong sa. Waman mo isas yung kamot. Wade mo isa di ay? Oh, kinahanglan mong mabanhaw. Kinahanglan tang mabanhaw. Aw di igin mo? Aw bahala mo diya. Ang sa may gusto ninyo kanang mamatay gid usa mo unya uman mo bangon mo balik kinsay gusto ana ta sa kamot. Oh, wa gyapon. Sige atong ilisan be atong usbon kay nakalitan ra siguro mo. Kadtong kana bang wa ka namatay physically, wa mo honong imong ginawa pero nagbag-o ka sa imong kinabuhi, banhaw ang tawag ana. Yan kadtong ikaduha, kadtong yung mamatay gyud ka, nya mogawas ka sa imong lubnganan. Wa pa ta kay bawo, tinuod ba na? Aw tinuod na sa kang Kristo, pero sa ato ambot lang. Sige. Kinsay moingon ako Pader, akong sination ang pagkabanhaw nga letter A. Tasa kamot. Kanang wa mo pataas, ilagi nang gipangga ang ilang mga sala. Naapa na sila sa kamatayon. Kinsa may moingon Pader, mituo ko nga inig kalubong na nako mo gawas ra kog balik sa lugnanan, mo balik ko ngadto sa akong amahan sa langit. Asa kamot? Wa gid mo mutuo sad. Di pa mo gustong mga matay, no? Pero mga igsoon, unsaon man aron dili ta mamatay. Sa atong unang pagbasa, gipakita dinhi nga si San Pedro nag-ingon nga kami mga saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. So muna'y unang buhaton aron makabuntog ta sa sala, musaksi ta nga si Kristo tinuod yung nabanhaw. Nya unsaon man kinahanglan isangyaw nato ang mga buhat sa Ginoo. Pananglitan ikaw inahan, ang imong anak nagsigig duwag computer nya inig uli imong kasab-an, unsa man na? Nagsangyaw ba ka? Nagsaksi ba ka nga nabanhaw si Kristo? Nagsaksi wa? Hinay man. Kung ikaw nga giutangan nya maningil kas utang, nagsaksi ka nga nabanhaw si Kristo? Kung ikaw sad nga nangutang, di gyud ka mo bayad, nagsaksi ka nga nabanhaw si Kristo? Wala. Kung ikaw inahan nga himalikas kayo, nya igo ra gyud kang moingon nga wa gyud ko'y mahimo kay mao naman gid ni. Himalikas naman gyud ko. Nagsaksi ka nga nabanhaw si Kristo? Kung ikaw ron nga nisimba nya matog ra ka dinhi, nagsaksi ka nga nabanhaw si Kristo? Hapit na. Practice kag patay-patay. Sa ato pa di ay ang pagsaksi nga si Kristo nabanhaw mao ang pagbuhat sa iyang mga buhat. Dili lang kay magsigir tag sulti nga didto ko atin ko Esther na sige mi ditog sugat, kinahanglan puy-an. Mao na nga sa ikaduhang pagbasa
Niingon si San Pablo ngadto sa taga Kolosas, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tuas langit, dili ning mga butang dinis kalibutan. Kanang kwarta unsa man na, butang sa langit o butang sa kalibutan? Kanang imong buhok, butang sa kalibutan o butang sa langit? Kanang imong kilay, butang na sa kalibutan o butang sa langit? Sa langit, kilay, langit. Choro diya ay. Ang pasabot ana, tanan nga di nimo madang adto sa langit, inikamatay nimo, di anas kalibutan. Ya kana imong buhok, anhiram na kutob dinhi. Kanang imong kilay, anhiram na kutob dinhi, malata ram na des bahak. O class-class ka, ato ka sa Manila Memorial. Ya, unsa man na, panggaon na nimo, dili ay. Muna ay na mo pagsigig, hago anang sigig, pakulor na inyong buhok, paputi na inyong naong, kay pulos na dinis kalibutan, ay na mo pagtinguha na. Unsa man na nato? Dawaton nga malipayon. Si Kristo mga igsoon, ang iyang naong di na hitsurag tao, sa dihang gikulata siyag maayo o gipatay. Ang iyang lawas, iyang gitugot nga ibalhog ngadto sa lubnganan. Apan ang Dios nga maoy naghatag sa kinabuhi, ang lawas niya nga wa niya tinguhaa, nga wa niya ba gidipinsahan ba? Ang lawas niya ba wa niya dipinsahe? Gikulata siya, giludan, gilatigo, okay lang. Total, di man na langit nun. Pero, kini din atong mga butang nga nadawat din his kalibutan, kung atong ipaambit sa Diyos nung paagi, mauni ang maghatag og bahandi dito sa langit. Muna ipaambit ang imong naong. Dili kay sigihag limpyo imong naong, nya imong ikumparar anang laing naong. Ipaambit. Nya unsaon man pagpaambit? Kinahanglan imong naong makalipay sa imong tupad. Sige, lingi ako no. Lipaya imong tupad sa imong naong. Sige, ready? Ingna Happy Easter. Sige, ingna Happy Easter. Mga uban, wag yun, mulingi. Anya, iniguli ni mo sa inyong balay, kadtong tuas inyong balay, pinaagis imong naong, lipaya sila. Kaya usahay rabano ang atong ginahuna nga ang makalipay ra gyud ang kwarta. Daghan kayo nga ang bulsa puno sa kwarta pero ang naong dili makalipay nato. Daghan kay na. Pero daghan sad nga dunay kwarta nga nakalipay nato kay siging palit og slot. Kana mo'y makalipay. Ni atong halin karon sa SBF DAG niabot na para ni sa atong building sa kumbinto. As of yesterday, nakadawat na tag mga 13,490 ka slots. Pakpak. Lipay kay tani. Ang ato sang special slot nga apil nis budget ning atong Holy Week celebration o sa atong pista, naabot na sa dangatong halin og 13,110 ka slots. Pakpak yapon. Napaydaghan nga inyong ikalipay nato. Ang SBF DAG napay 62,510 ka slots. Tag 500 raman Hotdan ninyong palit karong buwana. Nya ang kanisang atong special slot tag 100 raman napay 31,890 kutobra raban ni karong April 29. Hotdon ninyo dili nayag tingog mura mga patay. Kanus aman ta magsugod og lipay sa atong isig katao. Kanus aman ugma o karon gyud.
Mao na nga niingon tas atong tubag sa Salmo, mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita og maglipay. Karon yung adlawa. So ang tanan nga nag-away karon ang tang adlaw, mag-smile na gid sila. So kanang imong silingan karon nga wa na nimo tagda, karon mo tagad na gid unta ka kay karong adlaw mo'y gihimos Ginoo nga maglipay ta. Kanang nangutang nimo karong adlaw imo na ginang ingnon nga take your time. Ana lang. Nindot to. Nya kanang imong kabit nga nakasakit sa imong asawa karong adlaw buwagi. O kana sang imong kabit nga mao'y nakapasakit sa imong bana karong adlaw buwagi. Kay nga naman nagpabilin kas kamatayon. Ayaw pabilin sa kamatayon, buwagi. Nya moingon itong imong kabit kay batan-on man, ikaw sa isinta niya, siya 16. Moingon din siya, I cannot live without you. Nya moingon sa kaniya, don't worry, mabanhaw ra ka. Di ba? Nya magsige to siya hilak, ikaw sad hilak sad ka kay lami bianing 16 ikumparar sa 58. Imong asawa 58 man niya, ikaw kato 16 niya, ikaw sa isinta kanindot ana sa 16. Di maghilak sad ka, nya magsige sa kang ingon, mauni ang kabanhawan, muagas gid atong luha. Di ba? Pagdangtag mga duha ka buwan, gitiksa na ka sa imong 16 years old nga kabit. Thank you nga imo kong gibuwagan. Kay karono, pinangga na kay akong mga ginikanan. Kay di na ko nila ikauwaw. Nya, na nasa ko'y bagong boyfriend. Muhilak day ka. Sayang, napatay na gan. Sakit ba yan na? Nga nabitang kuan katong akong nasinati nga niingon ako unsa man padayon gyud ka sa imong pagkapari. That time I was 42 years old. Nya ang nisulti nako ana 19 years old. Siya gusto jud ka nga magpari, padayon gyud ka kay di ka mo padayon ganahan gyud kong mamana nimo. Nya perti mo sad nako sang ka nadani sa ko niya ba? Ana, ingon ko, magpari gyud ko. Tiksa na ko siya. Ay na kong tiksi kay magpari na gyud ko. Sustulo ko si mana, ginakong hilak-hilak ato eh. Sayang Lord, sayang. Ginoo, ana gina basta ilubong na ka sa imong lubnganan. Kanang imong pagkatao, hasta nang imong kinatao, ilubong na sa lubnganan. Nya mao'y pabanguna ang imong pagkapari o ang imong bagong pagkatao nga pari. Di ba? Perti na kong hila ka to na kumay na lang ni mabasa atong unlan kaysa lain ang mabasa. Di ba? Bahala na. Ang sa inyong interpretasyon na. Mao na nga karon 18 na ko katuig, 59 na ko, pare lagi apon. Pero niagi ko pagkabanhaw eh. May na lang na ang atong pagbati mo atong ilubong kaysa lain atong ilubong. Di ba? So, mo na siya yung mga nindot nga mga realizations ba kay dunay future nga nindot kaysa ato gudayong tumanon ang atong lawas, huna-hunaon gid nato ang mga butang nga langitnon. Amen. Butana ninyo. Sige.